mauban kunimo sa imong mga hangyo diya sa Ginoo. Kabangan to ikaw kung mauban ko kanimo. Ang tanan natong ginatinguha, atong iduol o atong isalig kaniya. Kaya siya andam sa pagtubag ka nato. Kung ikaw karon nawad-an og pamaagi, isalig sa Dios kay ang Dios dili kahutdag pamaagi. Naasay gitagana sa kanunay, alang ka nato nga moduol ka niya. Kung ikaw karon nagbalatian sa imong panglawas, na diyan sa gihapon giatrasan na sa doktor, wa nagyud siya dili na sila mahimo. Ang Dios adunay mahimo sa gihapon igsuon diha kanimo. Kay ang Dios sa tanan makabuhat sa kanato. Kay bisan pa ang kamatayon ang Dios ana sa gihapon. Ug ang iyang saad nga human aning kinabuhi adad unta sa dapit sa iyang gingharian. Ug didto puy-an nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Walay tapusang kalipay ug walay katapula nay kasakit. Ug didto wala nay mga paghilak. Puro kadaugan kalipay at tubangan na sa Dios. Muna izon, ayaw kaguol, ayaw kasubo sa imong kahimtang karon. Saligi ang Ginoo kay siya makahimo. Siya ang Dios. Adin nagsadi kita ni biyaan ni pasagdan. To you alone be my spirit, yeah. You alone are my heart's desire, and I long to worship Thee. Pagampo kita igsuon. Ginoo, anintak na agad. Nagaduol kami kanimo. Kung nagahangyo sa imong panalangin. Nga karon